Wa pagihapon ikita ang 14 anyos nga si Rian Tagyam nga gituhuang nalumos sa taliwa sa Twin Lake, Balin sa Sayaw sa barangay Hanay-Hanay, Sibulan, Negros Oriental. Sila si Rian ug ang iyang igagaw sa Queenster Tagyam, 17 anyos, kuyog nga nagsakay sa kayak aron makatabok sa pikas sa linaw dihang mihapak ang kusog nga hangin, maong natikyaob ug nakulob ang kayak ug nahog ang duha. Nakalangoy sa daplin si Queenster apan wa na ikita si Rian. Sa pagkahitabo, nagtinabangay ang mga nagpuyo sa mundapit, mga tourist guides o mga rescuers gikan sa Sibulan o San Jose, uban ang kapulisan alang sa search and rescue operation. Matod sa team leader sa Sibulan Rescue Team nga si Jason Abria, nga galisod sila pagsaom kay lubog o sa ilawom sa linaw nga adunay gilabngon nga 30 katiil. Samtang gisalikway sa kapulisan nga dunay foul play sa pagkalumos sa 14 anyos. Ang inahan nga si Rodelyn na wad-a na usab og paglaom nga makit-an pangbuhi ang iyang ikaunom nga anak, kinsa iyang gihulagway nga matinabangon na iya na lang nang hinaot nga unta makita ang patayng lawas nini sa iyang anak aron kini mathipos og tarong.